Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano. Kumusta? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon og shout out tay kuno kang Len Sidmin. Salamat kaayo dol sa pagsunod no sa sugilanon nga gikan sa Armin Drama. Salamat kaayo Len Sidmin o kang James Sabero o kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kaayo sa pirmi nimo nga pagsunod no sa mga drama. Thank you kaayo. Og sa tanan nga nagsunod aning dramahan no, shout out ninyong tanan, amping mo pirmi. Bueno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Ako ka lang, part 22. That's the way I like it. Dance and shout it loud, baby. Booma, booma, yeah. Booma, booma, yeah. That's the Do, ikumpisal na diha. Do, ibutang diha ang tanan nimong sa. Ang imo lang pinirmahang testimonya ang akong gikinahanglan, Jerome. Aron malimpyo na ang akong pangaan. Kumpisal na diha, do. Kundi ka gustong palupaluhan, tika. Ayaw na sa tawag kong palu-paluhi taon. Igura mo kong gisugo. Ang pagtuman nimo sa daotang sugo, nagpasabot na ka na nga apil ka na sa ilang pagpakasa. Kana, do. Mauna, do. Kayo ba yung duklon wang na Ayaw lang sa taon. Pero ang pag-angkon nga ikaw nakasa ug mangayo kag pasaylo sa imong nasad-an ug sa Ginoo, nagpasabot ka na nga may kapasayloan nga nagpaabot ka nimo, Jerome. Mauna, do. Angko na lang. Sige na. Tabangin siya ti Alice nga malimpyo ang iyang pangan. Unya, muatubang pa ko sa inyong mga silingan, ani, Ate Alice. Dili na kinahanglan. Igo na ka ng imuhang testimonya nga makapapas sa ilahang pagduda. Ha? Unya, patay na rin ko kung maabot na ni Miss Mara. Ako na'y bahala nila. Gitugyan na ako sa Ginoo ang tanan nilang mga sa. Ay, tempa, do. Nga ni hilak magkaungguya ka. Ti arabag naon mo hilak, do. Nakusitsya lang ko sa akong gibuhat. Buutan kayo ka, Ate Alice. Mautingali ka, kibukulan ko sa Ginoo. Kay dako, kay akong sa diya ni mo. Sige na, Jerome. Aron magkapahuway ka na sa imuhang guilt. Isuwat ang tanan nimong sahagiha. Ug pirmahe. Igo na akong ebidensya. Batok nila ni Justin ug Mara. Sa umranin ako pagsugot ug suwat. Do. Dali na do. Paminawa ko, do, ha. Ing na diya, do. Ako si imong pangan, do. Sugod dayon og asoy sa imong sa, do. Dayon pirmahi sa ubos, maora na. Sige. Bahala na lang ni. Tabangin lang ko ninyo nga. Di na ko makita ni Miss Mara. Ay, kabala ka, do. Kay gabaan ng mga tao nga mga sungayan. Nahilom ng pikas kwarto. Kipiyaan gini ni Justin si Mara sa tunga-tunga silang away. Mauna, muna'y angay ni mo, Mara. Bation ni mo ang kasakit ikipati na di Alice. Ay, mahimo na sa kong magtatambag inis ako mga kaaway. Oh. Uy, Miss Mara. Oh, hey, Mara, naunsa nang naong ni mo? Bunog man na. Dali, suot sa dali. Nausap na si Justin, Kati. Klaro na kayo nga doon na siya laing babae. Laliman ka. Nakahimo na siya sa pagtukmod-tukmod na ako. Kadiyot lang ha. Ato ng ati mo nun ang imong bunod ha. Kati, sa may buhaton ako.
Dili may mabawa si Justin na ako. Dili siya mawa nimo kung dili nimo siya buhian. Pero, ang dili na ako siya mapugan sa iyang lakaw. O sundi siya. Pero nakalakaw na siya. Aw paabuta nga mabalik. Nya tawgi pirmi, pangitaag yun. Husto. Ako siya tawagan. Ayaw gid siya kunungi. Hasula og maayo. Hulga ang pangitao nimo ang iyang bagong uyab. Kahit tabagi ko. Gitabahan naman bitaw ta ka. Maglakaw ta. Ansa? Asa man namang lakaw? Pagitawa na ta si Justin. Ha? Oh, okay naman ko. Maka-drive man ko. Sige, obanan ta ka. Pero mas maayo tingali ang iyang kabit ang atong unahon sa pagpangita. Okay sab na. Unya may gidudahan na ka nga kabit ni Justin. Duna na. Unsa? Kinsa man? Kinsa may gidudahan ni mo nga posibleng kabit ni Justin? Si Linda. Ha? Si Linda? Pero, nga nang nagduda man kan Linda? Sabang tanaw ra ba kay loyal kay si Linda ni mo? Nahibaw ko na crush na si Linda ni Justin. Klaro kayo siyang tinanawan. Gawas pa. Nakabantay ko sa kahigayon, ana, nga magsigi siyang tutok ni Justin. Mao pa? O posible, nga nakabantay na si Justin ini. Mao nga iyan gitubayan. May sikreto ginang duha. Sa imong hunahuna, type gid ka ni Justin si Linda? Oh, basin ko nagdana si Justin sa pinahinhin na sinultihan ni Linda. Mao ba? Gawas ni Linda, wa kay laing gidudahan? Wa na. Pero, di mo mahimong hilabtan si Linda kung wa kay ebidensya, Mara. Mahilig si Linda sa puwang lipstick. Klaro kaayo nga ang lama sa lipstick sa polo ni Justin mao ang lipstick ni Linda. Ako una susihon si Linda. Sorry lang gid una, Linda. Maangin ka sa kabuang ining Mara. Kining tanan kong isuwat, tinuod gini, way sa kulbakak. Anak niya, nahumanan ni nako, Ate Alice. O sige, pirmahin na ka na, Jerome. Tarong ang pirma do ha. Kanang imo yung pirma ba? Kung imo na binuangan do, aw, panitan ng buanga ka. Ayaw man sa kong paniti, Romero. Tinuod lagi niya akong pirma. Salamat, Jerome. Ate, panalip di taon ko ninyo nga di ko matultulan ni Miss Mara o Justin. Anhi ka na mo dinhi. Luwas mo dinhi. Salamat din taon. Pero, haay naman na iskati. Wala naman siya mo balik. Tuod. Romero, uwa na mo balik si Cathy. Basing ipugnan ni Carlin. Klaro na kaayo nga nagkuyog ang duha. Si Linda o Justin. Unsa? Ngano nakasiguro man ka? Wa mo duty karon si Linda. Ang mga panuway, nag-abot na gitog laing lugar. Salbahis ka, Linda. Mara, relax. Ebidensyang importante. Di pa takaglambas sa imong kasuko. Absent si Linda. O niya may lakaw si Justin. Klaro kayo nga nang dog na tong duha. Mapusilan din ako ni si Linda. Mara, relax lagi. Unya na pamusil kung maaktuhan ni mo sila nga nagdug. Mao na ang balaod. Pero unsa man sa imong katungod nga mamusil ka sa laing kabit ni Justin nga dili man ikaw iyang asawa? Mayo tingali nga dili ka magpatakag pamusil, uy. Mamusil man gani kong asawa? Ang ikaduhang kabit na baka hinuon ang dili na ko pusilon. Oh, sige, imo sad na. Pero tambag lang. Unya na pamusil kung imog yung maaktuhan. Kanang klaro na gyud nga siyang ikaduhang kabit ni Justin. Maglakaw ta. Unya na ta manglakaw. Kung makarelax ka na. Patambalisan ng imong gamayng samad sa kilay, oh. Oo, tuod. Sige, balikon ti ka din Sige, magpaabot ko. Ha?
Mara, magkabuang ka. Bation mo ang pangabubuho nga makaguba sa utok. Ikaw, Justin, sama sa kong amahan, mamatay ka nga puno sa pagmahay. Kinahanglan ako na ning desisyonan si Mara. Sulog yung bayana. Sulog bigay mabugno. Kuyaw ko nun, ako mahinaykan. Kinahanglan magkasulti mo si Kati. Hello? Ikaw rang usa sa kwarto? Yes, ako na. Dili kayo na si Mara. Nagpatabang na ako. Oh, unsa may iyang gipatabangan nimo? Nagpatabang siya nga pangitaon ang imong ikaduhang kabit nga mao si ako. Unya, unsa may imong gisulti niya? Oh, ako siya kiningan nga ubanan ako siya. Lain sa kaayo kung ako siyang balibaran. Basig magduda na hinuon siya nato. Mawa, Maayong pagbuminaw sa Magkita ta. Lex Pinoy. Di ba pwede? kinahanglan mo biya na kadiha sa beach house ni Mara. Adto ka na mo pundo sa akong gipaabangan. Di palagi mahimo. Nakasaad ko ni Mara nga ubanan ako siya sa pagpangita ni mo. Pero Kati, di ba nga, may gusto ni mo nga, buwagan na ako si Mara. O, lagi. Pero, mahadlok na sa kuan ning Mara, uy. Dili ka nga mahadlo ka niya. Dili siya magkagukod na to kay kabit ra na ako siya. Pero bana yung pagtanaw ni mo, Justin. Una-una na niya. Praningon ginabayan na gud. Karon ka na lang mo ingon nga praning. Kadi na makaganahan niya. Kati, sultihan talaga sa tiyamat. Nga si Mara gyud ang naguna-una og pakitag-motibo na ko. Iya kong gitintal. Kaya nagtuos siyang ulit tao ka, di ba? Oh. Pero, sa asab ni Adis, ang maong hitabo. Hindi siya musugot nga magpailami magtiayon sa atubangan sa inahan ni Mara. O ni Mara mismo. Tungod kay, gindilit ni Ma'am nga mag-uyab-uyab ang iyong mga katabang. Oh, mao ba? Mao na. Pero, nahitabo ng tanan. Guba na nga akong kabinyuan. Ugwa na ako'y gusto sa akong asawa. O gibulaan na sa kuniman. Kano sama sa kapulan ako, Justin? Kati, di na mahitabo. Tungod kay kon maana na nga magkasal ni Anis. Ikaw kyud ang akong pagkaslan. Ikaw ang mahimong inahan sa akong mga anak. Kati, Oh, kinsa nang gikasulti nimo? kuan, akong pasyente, Mara. Sir, di pa ko makaanha ni mo karon ha, kay dunay problema nga akong amiga. Sige, sir, manawag lang unya ko. Bye. Mara, Ako gipasusi si Linda si ila. unya? Wa sabli dito. May importante ko na ning gilakaw. Mapapusil kita tingali ni Bayhana. Kalma lagi, ayaw padas ka suko. Kinahanglan maguna-huna tag maayong buhaton, aron magkapos gyud nimo si Justin. Tabangi lagi ko. Basta di lang, maguna-huna tag unsay maayong buhaton anang Justin ha. Aron mo gawas gyud ng babae nga iyang gikabuangan. Tinuod yun nga si Kati ang gipangayuwag tabang ni Mara. Di na sa dinuon makalakaw si Kati. Aron makikita na ko. Pero, dili makapugong si Mara sa kung gusto ni Kati. Siya na gid ang babae nga gusto kong ikauban hantod sa hantod. Si Kati na. Kinahanglang mapaanular gyud nako ang among kasal ni Anis. Tiales! Te, Romero, inom mo na rin imong vitamina, oh. Uy, nagsige na mo kagtutlo ka ng testimonya ni Jerome in town. giplanuhan gyud ko nila ni Mara o Justin Romero. Na, hilag na po.
Ingon anak man gid ang mga maluibon, ti. Wa man yung mga conscience. Nagsalig lang sana si Mara nga daghan siya kwarta. Mao nga makapanuhol gud siya ug muguba sa imong kaminyoon. Nga na ko ang parihas, mami, kinabuhi ni Mama Itna. Uy, balik na sa tas kagahapon init eh. Ayaw na itong handom hati. Uy, dugay na itong natapos istorya hati. Pero, maokin ang sinugdanan sa tanan, Romero. Dili manggod eh. Lahi manggod ang love story sa iyong mama o sa imong. Aw, tuod. Parehas na kag sugilanon sa mong mama ti, uy. Gibudhian sa imong papa. Ay. Nganong ingon anak man ang mga lalaki, Romero. Oy. Ayaw itanan ti. Kay lahi man ko. Loyal man ko ni Caroline. Hey? Wagod ko manguyab. Og lain kay siya joy akong gustong panguyaban. Bahala nagdili siya musugot basta kay siya ang gusto na kong maasawa. Hey. Romero, Te. kung mahitabo man nga musugot ni mo si Carlin, ayaw gid siyang pahila ka, haba? Na. Dili gyud na mahitabo te. Pero dili man sa tumuhilak si Caroline ti, oy. Kay bagtik man tog kasing-kasing. Asa man tayo ni mangita ni Justin? Lahos lang sa unahan. Hunong anong puti nga pintal nga bay. Dali. Manuktok ta ng bay. Okay. Ni arang animal. Ay, oh. Mamara? Sorry. Sorry sa tabuang mo, ha? Ihokin si Justin! Miss Mara! Buhay mo ako! Si Justin! Patuhay ka! Mara! Buhay ka si Justin! Ikaw na! Tubag! Mara! Ang taba! Buhay si Linda! Nasabi na niyang abay! Mara! Buhay yun ko ng traidor! Kapit din ni Justin! Traidor ka, Linda! Ikabit ni Boss Justin! Dilitaw ko kapit ni Sir! Mara! Basta na! Wala si Linda! Ma'am, siya din nga akong pamanhunon, ma'am. Wa ko makatrabaho ron kay nagsugat ko niya sa airport. Muna mo nga gaon? Kung ako'y batasan ni Nabayhana! Sorry lang gid kaayo, sir. Sorry gid kaayo. Mamara, dili man mahitabo nga manguyab na ako si Sir Justin kay nahibaw man to siya nga kaslunon ako. O ako ang pamanhonon ni Linda. Linda, magpa-blatter ta! Ayaw na. Ma'am, ayaw na lang ning usba, ha? Sorry. Sorry, Linda. Mara, dali na, Mara. Mamiya na tali niya. Dali. Kalibog pa ini. Saan na ko pagkontak si Kating, kauban naman niya si Mara. Hindi ni mahimo. Wa na'y laming ikauban si Mara. Pero kung saan na ko pagbiya niya nga, buangon tug-utok. Ay, anay langon ako din sa giabangan akong pahay para ni Kati. Magkalagot. Relax lang lagi. Ebidensya ang unaha. Ayaw sa pagmulo dayon. Nagsipok na magod akong Dili ka na Linda ang kabit ni Justin. Kung mauna, misteryosa gihapon ang mga babae. Ug masakpan lang nimo kung mabalik si Justin uban nimo. Unsa? Pangitag paagi nga magunitan nimo sa liog si Justin. Kanang matuok yun nimo siya. Kanang bang mura siyang iro ba nga magsunod-sunod nimo. Wala ko ba sa kubuhaton, Kathy? Mayo tingali mo mamaulit ta sa beach resort. Mupahuway ka una. Ano ba ka una kag tarong? Dali na ako makatugid. Oh. Kalingawin na lang tawag si Justin. Sige, may mauli na lang ta. Romero, Ano man te? kunta ka ra palihog si Carlin. O sa mga konsulti niya te? Sultihi siya nga may testimony na si Jerome sa ilang kasabutan ni Mara.
Oh, okay te. Ako ng picturean te ha. Aron, doon na tayo soft copy ba? O ako na lang mo padadaan si Carlin og picture sa testimonya ni Jerome. Oh, sige na. So na si mong kwarto. Salamat sa imong pag-uban na ako. Okay, lagid ka ayo. Friends ka ta. Sige na, katuog na. Sige. Papahuwayon taon na kamara. Pangandami ang sunod kong buhaton. Magplano na ko karon sa sunod kong buhaton sa mga traidora. Oh, si Romero. Hello, Carlin? May problema ba diha sa karaang bahay, Romero? Wa man, pero gisugo ko ni Ate Alice. Unsa man na? Niya si ate, oh. Hello, Carlin. Ate, kumusta na? Carlin, mitug-an na si Jerome sa tinuod. Unsa? Gisuwat na ni Jerome ang iyang testimony. Kung giunsa siya sa pagsugo ni Mara ug ni Justin, aron nga daoton ko. Aron mapasanginlan ko nga kabit na ako si Jerome. Mao ba di ay ate? Carlin, dili ko na tinuod ang pagmahal nga gipakita ni Justin ako. Sakit kaayo. Huwag kabutangan sa kasakit. Ate Alice, kalma lang. Kalma lang. Makabawas ka na sa mga demonyo. Paabot lang, ate. Muhilak sila og dugo. Mayo kinakunahon ako sa pagpauli. Nahibaw ka bang nabugnoan ako sa Linda? Tungod kay nagduda ko nga siya ang imong kabit. Maunay nakabati ni mo, Mara. Kay isugay ka. Mubuhat na yung kag mga butang nga imurang basulan sa kauwahian. O sa may gusto nimong mahitabo. Pasagdanti ka ng mga bitog lain. Saman, mag-away na sta? Ikaw ang nakaingon sa tong away. Mara, Sa Lex Pinoy. muragwa na maginipadulngan ning atong padaguban. Mayo tingali nga... Dili ko makigbuwag ni mo, Justin. Ha? Dili ta magbuwag. Period. Pero, Mara, gikapoy na mo ko ang imong pagkapalaaway. Karon ka na lang kapuyon kay doon na nang kagikabuangan. Mara, tinuod yung tingali ang ilang gingon. Kadili gud magmalinawon ang relasyon nga makasasa. O gusto mo ko ni buot mong palutawan ang pagkasulti. Misulti na ko nimo nga wa na yung maayong padulngan kini atong relasyon. Mitubag na sad ko nimo. Nagdili ko makigbuwag nimo. Period. Unya, ganahan kay ining gubot nga pagpuyo. Nagkagubot lang ta. Tungod kay gusto ka muling kawas na ako. Tiyo ipasangil na ko ang tanan, Mara. Gubot ang atong relasyon. Kay daghan kang buhaton nga makadaot nato. Agresibo kay ka nga, misa ka sabay, ug mibunal kang alis. Unya, nakuhaan pagid kag jacket sa kontra. Ako lang ninabuhat. Kay hinay kay kang nangitag paagi nga bawa ng imong asawa sa itong kinabuhi. Pero sayop sab ang imong gibuhat. Nga gusto na lang nimo siyang patyon. Karon ba ko makahuna-huna? Nga dakong sayop ang akong pagbiya sa akong asawa. Unsa to? Baka makabati. Gigabaan ako ni Alice. Ayaw ba yung ipaghunahunas pagbalik sa imong asawa, Justin? Way makabuot na ko kung mo pauli ko sa akong asawa, Mara. Justin! Justin, balik diri! Ayaw pagbalik kag Alice! Justin! Dili mahimo nga mawa ka na ko si Justin. Dili ko musugot nga mubalik siya kang Alice. Carlin, nakahukom na ko. Sa unsa, ate? Mubalik na ko sa atong bahay. Ayaw, ti. Dili maayong mo balik ka dito. Napraning na si Mara. Nganon nahibaw mga nga napranay na si Mara? Ako, si Kathy. Ang physical therapist niya ang misulti na ako. Mao ba? Ate, kinahalang mag-amping ka. Pero, Carlin,
gikapoy na ko sa pagtago-tago. Ug gawas pa. Karon nga may testimony na nga gihatag nako si Jerome. Misamot ang akong kaikag nga mopauli sa ato. Aron adto na magpaabot sa sunod nga mahitabo. Ikapataas ko na ang akong agtang sa mga tao, Carlin. Pero ti, Ayaw kabalakan ako, Carlin. Dili ko pasagdan sa Ginoo. Pinangga ko niya. Ug dili pa ko niya kuhaon. ti, Carlin, usa ka butang ang dili nimo kapugngan nga moabot. Ug kana, mao ang kamatayon. Kitang tanan, anha paingon, Carlin. Ate Alice. Kalapat sa mo. Yan, di mo siya di makontak si Alice. Busy pa ang linya. Nga ano ka ni? Kinahanglan makapalayo na ko ni Mara. Hanggang pagbalik ng kunuhay ni Alice ang makasulpat ini. Di siya makagukod na ko sa among bahay. Adto na ko dito. Gusto si ate. Dili siya makatago hangtod sa hangtod. Oh, si Mara na sa niya. Oh. Oh. Kathy, gibiyaan agad ko ni Justin. Oh, dali. Sorry lang sa dali. Kathy, huwag ako may bawas ako buhaton. Muna nagit kong babuang. Kalma lang. Kung mabuang ka, musamot ang problema nga imong atubangon ini. Pero, mibiya na agad sa Justin ako. Nibiya na sa Justin ni mo? Mo kayo nahitabo, Kathy. Mibiya siya na ako. Babalik na siya sa iyong asawa. Unsa? Dili ni mo. Dili. Kathy, pero naibaw ko nga ilang gamit na yung asawa ron makabiya siya na ako. O nga nang naduda ka man, Mara. Klaro kayo. Klaro kayo. Nga dili na ako makaduol ka, Justin, kung tuwa na siya sa ila. Basta tabagi ko. Tabagi ko na sa una ko nga mabalik si Justin ako. Kinahanglang pugnan ni mo siya sa pagbalik sa iyang asawa. Pero saon lagi. Mara, kung makabalik na si Justin sa iyang asawa, maputol na yun ang inyong relasyon. Biyaan ka na yun ni Justin hangtod sa hangtod. No, dili ko musugot, anak. Maulagi nga pugni siya. Gusto. Apaso na to siya sa ila. Dili ko makauban sa ila. Nga naman. Kuan, may importante kong buhaton. Kung mahadlo ka, ako na lang. Mas maayo pa. Pero ay lang masakit ang asawa ni Justin, ha? Si Justin lang ang hasula. Oh. Kana. Kinahalang magkagubot mo. Pero dili mahimo nga makigbalik si ate kang Justin. Jerome, manamilit na minimo, ha? Ate Alice, ayaw taon panabi nga ni Ami din si Mama, ha? Ay, kabala ka. Makamaumi mutuman og sabot. Ugpo, Ate Alice. O, Jerome, gipasaylo ko na ikaw. Sutiha yun ni mo do. Buutan kayo sa Ate Alice. Ko ang imong nasadaan do na. Nasyak ko yung unta ka karon. Sige na, Romero. Dili na kita magdugay din, eh. Okay, dali. Hoy, ug ikaw do ha. Bahala na kasi mo kinabuhi din. Ay, naunsa man ni Romero nga di ba mo tupak siyang phone? Kinahanglang mahipaw siya nga mo palit na si Justin sa bayan. Binlan ko nag-message si Romero. Naarambay na ni Alice at Justin. Mingaw man. Uwa sa magmotor ni Justin sa tuhod. Muna
Wait ako. No. No. Klaro kayo ang gilipat ko ni Justin. Shit. Buko ko. Buko. Daan pa ko. Rason na niyang mo pauli siya ni Alice. Pero ang tinuod, tuwa na kini siyang kapit. Mapatay ko ginang kabit ni Justin. Mapatay ginin ako. Mabalik ko sa agi. Si Justin kining nanawag. Hello? Kati, please, magkita ta. Justin, hain ka man ron. Di ako sa itong abutanan. Kinahanglan mo, Alrica, ha? Kay ito na di subutan. Og unsa man ang sabutan ta, ha, Justin? Bahin kini sa akong asawa, ni Alice. Ngano? Unsa may plano nimo sa imong asawa? Sultihan na kakawan mo, Alrica. Dili ko makaikyas si Mara. Nakasiya diri. Unsa? Busa isulti na lang ang plano nimo sa imong asawa, Justin. Naguna-una ko nga. Nga unsa? Nga kinahanglan mo balik ko ni Alice. Aron husayo na nga mong panabuwag. O unsa? Makigbalik ka sa imong asawa? Aron imo na sad siyang ilaron? Kinahanglan mo sugod si Alice nga magbuwag ng gabi. Aron kung magkakwarta ko, ako nang ipaanular nga mo kasal. Nganong kinahanglan mo balik pa magikas imong asawa? Tungod kay si Alice lang ang magkabuwag na mo, Kimara. Unsa? Mao na lang ka na ang ako nakinang bagay. Aron magkabiya ko kang Mara, Kati. Kung mabauli ko sa amo, huwag makigbalik kang Alice, di na makasunod na ko si Mara. Unsa o naman lang kung doon na say daot ang buhaton sa imong asawa? Nakasiguro ko nga di na mo ato si Mara sa mong bahay. Kati, kinahanglang mahanaw na si Mara sa kong kinabuhi. Kay, gisamuk ka na kay ko ng bihana. Abi na kung siya nagidag imong ipulis imong asawa. Nausab ang tanan. Sa diyang nakita ko ikaw. Mao ba? Mm. So ako gid ang winner. Ikaw na ang katapusang babae Ngayong sa kong pagbuminaw kinabuhi. sa Lex Pinon. Sigurado lagi ka ana, ha? Basin baya kung duha na unya may mapraning tungod nimo sa maapwet. Ako og si Mara. No. Di na mahitabo, Kati. Tinuod na gining akong kipati para nimo. Maayo na, Win. Salamat. Pero, dili tingali maayo nga makigbalik ka sa imong asawa. Katapusan na kay na akong pagbalik dito. Kinahanglang limpyuhan ako ang atong dahan. Pero, may lain ko pagi. Ano sa man, ha? Kung masugot ka, magtapan na lang ta. Unsa? Mm. Hindi ko pa na ng tapan-tapan, Justin. Lisod ka na magtago-tago ta. Mas ganahan ko nga pakaslan gid ko nimo. Aw, kung mauna na. Mubaligid ko sa akong asawa. Aron matangtang na si Mara sa akong kinabuhi. Hindi na siya. Oh, hello? Hello? May miabot ko. Kinsa maka. Bugo ko, Kati! Naunsa man ka? Dito na ko sa bahay ni Alice. Ugwa dito si Justin. Panuway! Hain na magiging tawhana! Kinahanglan mailahan gid nako kung kinsang iyang kabet, Kati! Mara, kalma lang. Hoy, aso makumkum. Kung dunay baga, muhungaw gyud ang aso. Ug di ka na mapugna ni Justin. Sabay akong buhaton karon. Kung ako pa ikaw, si Justin ang pangitao nimo. Pero asa ba lagi ko magita ni Justin? Ay, mosalid akong problema. Di yan nagto sa bahay, te. Ay, sugod ang kulba ko. Romero, ay lagi kahadlok para nako. Andam nako bisan unsa pay mahitabo. Ate Alice,
Ani na lang ko din magpaabot sa akong kamatayon, Romero. Pero, unsaon naman lang ti, ha? Kung balikan ka din sa mga yabag ug utok. Wa na rin tarong pangunahuna sila si Mara Justin. Dagan ang higayon nga hapit ko mamatay, Romero. Pero nakalabang ra ko. Mao nga nagtuo ko, nga dili pa ko kuhaon sa Ginoo. Duna pa siya ipabuhat nako. Unsa man sanad eh? Basin kun usa ka adlaw ni Ana. Mubalik gyud kanako si Justin. Naglaong pagyuday ka ti. Nga mabalik ni mo si Justin, ha? Wa gyud ka mahadlok niya. Bana nako si Justin Romero. Busa, wa ko'y angayang kahadlok kaniya. Tuhod kay usa kay gayo ni Ana, gimahal nako siya. Mura magyud kumuto ng akong kasing-kasing iti way. Kung mag-ining ani na kate. Biyain na lang ko din sa amo, Romero. Kana gyud di mahimot eh. Mapatay na jud kong Carlente kung biyaan ta ka. Kinalamakat-on ko mabuhi nga ako lang, Romero. Naarsa ka ng mga bugat kay mga pong ti. Sige na, oy, Romero. Biyain na lang ko din sa gawas. Kaya gusto ko nga magpahangin lang una ko din. Sige. Ako nang i-check ang mga pultahan ti ha. Kay, kinahanglan maniguro na kita ti. Nawa na yun daw tang mga panuway nga makasudin eh. Sige na, lakaw na. Biyain na lang ko din. Okay, sige te. Ginoo, ikaw na'y bahala sa akong kinabuhi. Ako kining itugyan kanimo, Ginoo. Mara, paway na. May lakton pasad ko. May mo bag mauban ko nimo? Ha? Laayan lang ka. Kay may pasyente kong susihon. Okay ra ko. Mas mabuang ko kung mapabilin ko din Okay. Sige ha. Wait sa ha. Kay manawag ko kung naaba siya sa ila. Kung naaba ang pasyente sa ila ha. Sige, Kati. Luspat ka man sa kung tanaw, Mara. Okay ra ko. Kabuhi. Huwag kay kaon-kaon no. Ha? Kano sa kalasti kaon? Ambot. May tingaling mo kaon ka. Lakaw na. Balik ka lang ko din Salamat. Husto ka. Kinala mo kaon ko. Aron kusgan ko kun ako na masakpan ng kabit ni Justin. Kana. Kaon gyud ha. Oh. Mukhaon. Mara? Ay! Mara! Mara? Mara, may kinakamatman ka na. Kati. Naunsa ko. Muani ka ang doktor nga nag-atimani mo. Uwa ba mo anhi si Justin? Wa si mahibaw nga niya ka sa ospital. Pero kung maato siya sa beach house, aw mahibaw gid siya. Kita day ko no sa ospital si Mara. Ug si Kati ang ita. Maayo nun. Makahikayon ko sa pag... Sir Justin? Oh, Linda. Dito na ka sa ospital, sir? Naunsa din si Miss Mara. Wapa ko makaadto sa ospital. Pero, muduaw ko karon. Magkuha lang ko mga gamit ako. O ni Mara. Sir Justin, nabugnuan ba ako ni Miss Mara ay? Usa? Uy, pero ano naman? Kaya nagtuman siya nga ako ang imong uyab. Nagyabag ng nimbayhana. Pero sir, tinuod jud nga doon na kay lain? Linda, wa ko laing babae. Og ignala si Mara ha, kung mauli nga gikuha na ko ang uban akong gamit.
Kay mo pauli na ko sa kong asawa. Sa imo ka kang asawa mo pa ulit, sir? Dili ka sa imong kabit? Mariti sa lagi kalinda. Ang nangutana lang ko, sir, oy. Ay, tuod ay, sir. Mubiya naman sa ko din ni sir. Nagwat na lang sa ko nga swelduhan ko ni Miss Mara. Oh, mau ba? Sige. Good luck na lang. Nina. Magminyo naman mis akong uyab, sir. Oh, congrats. Pero nga nung nagselos man si Mara ni mo? Ambot niya, sir. Bisan unsa naman lang masud-an ang uon niya, sir, uy. Mura naman gana siya ka ng kalibugon na. Na, kuyaw kun mapas mo na si Miss Mara, sir. Nga nung de? Ha? Ang, sir. Wa naman ko makakitaan na niya nga mikaon. Aw, pas mo na siya. Mo, Jud. Sige, kamu na'y bahala din niya. Kinahanglan makabiyan ako din. Samtang tuwa pa sa ospital si Mara. Mayong pagbuminaw sa Kami nga Lex nagkitini Pino. sa among bay. Mauna lang ka ni ang akong kinabuhi. Magsige na lang ko og paabot sa wa. Romero, mayo kay ni akat... Alice. Alice, pasaylo ako. Justin! Ayaw say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon. Ako ka lang nga sinuwat ni Generica Bidad. Ug salamat kayo no sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Palihog ko no og subscribe sa akong YouTube channel.